A genuine Christian is courageous priest. Maisugon na pari. Ingon na pulong sa Ginoo, you are my chosen people, my royal priesthood. Mga pinili kining katawhan sa Ginoo nga gitawag niya og mga pari sa laktod na pagkistorya, mga followers sa Ginoo, mga magbubuhat sa Ginoo, mga alagad sa Ginoo, mga saint, mga Kristohanon, mao kini ang gipasabot diriya na courageous priest. Kini sila mao usab kining gisgutan sa Roma 1 versikulo 6, not ashamed of the gospel of Christ and its power. Usa kini na mga courageous priest, dili maulaw sa maayong balita mahitungod kang Hesukristo. Dili maulaw nga muwali sa maayong balita, mutudlo, musangyaw sa maayong balita mahitungod kang Hesukristo o sa gahom niini. Daghan sa mga Kristohanon hadlok ani. Daghan na mga Kristohanon talawan ani. Pero gihagit kita sa pulong sa Ginoo nga aron mahimo kitang makabaton og usa ka quality sa usa ka genuine na Kristohanon, kita mahimong mga courageous priest. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Matthew chapter 28, 19 to 20, go and make disciples to all nations. Kinsa yung gisultihan ini? Kita. Although ang iyang audience ni Jesus that time is ang mga disipulo niya, mga tao na mga sumusunod niya, including itong mga batanon, mga tigulang, mga babae, na nagsunod sa iya niya itong panahon na. Pero kadto sila ng mga tao, wala na to. Naanatadriya sa 21st century. Kapin na to siya sa 1,000 katuig o 2,000 katuig ang milabay na. Nga kadto gisulti ni Jesus at ubangan ato mga tao. Ug wala na nabuhi ato nila. Nga nag-exist karong mga panahon na. So kadto siya nga mensahe, dili lang to para sa yang audience niya to panahona, kundi para usab kini kanato ingon na mga Kristohanon na mahimo kitang mga courageous priest, mga maisugon na mensahero sa pulong sa Ginoo, mga isog nga magwawali sa pulong sa Ginoo, not ashamed of the gospel of Jesus Christ. Dili nimo ikaulaw, dili dapat nimo ikaulaw ang gospel may tungod kay Jesus Christ. Kay ingon ni Jesus Christ, kung ikaulaw ko nimo at ubangan sa mga tao, ikaulaw mo sa ikaw at ubangan sa akong amahan. Muna, challenge sa tua. Kay isa kini siya sa usa ka timaan nga ikaw tinuod na Kristohanon, kung ikaw maisog o maisugon nga mumantala sa pulong sa Ginoo nga mao si Hesukristo. Kung ikaw is isog o dili maulaw kang Hesukristo diha sa imong kinabuhi. But sad to say, daghan karon mga Kristohanon dili na mailhan nga Kristohanon. Murabag gikaulaw nila nga sila mailhan na Kristohanon. Maulaw magdala og Biblia. Maulaw maghisgot kay Jesus Christ at tubangan sa mga barkada, higala, amiga. Pag naa sa trabahoan, maulaw nga maghisgot about kay Jesus. Maulaw na maghisgot may tungod kay Jesus Christ at tubangan sa mga classmate, mga amiga, mga amigo. Ngano ka ha? Unsa may gikaulawan? Maulaw nga magdalag Biblia. I remember sa una dria, wani diri simbahan, murag maadtog sapa. Naka-short, naka-spaghetti. Murag maligo or manglaba. Naka-chinilas. Murag maulaw nga makitaan diya sa dalan na magmaktas nga maadtog simbahan aron mo simba. May pamantong simbahan sa Katoliko. Kay napay nakabutang dress modestly. Pero sa una diri wag yoy modest. Nagsanina lang, pero ang sanina murag padong og di ba nang doy sapa diha sa una? Ano pa ba doon karon? Pero mura diretso dito ba? Hapit lang sugod diri ag kadali. Anya, o kaha, murag maadto kining uma.
Ambot ba kung wala pa siguro na human yung trabahoon sa balay, kung man yung makailis. Dili ta dapat inana, kaya nga naman, kung inana ito ang pangapamagi mo na pag ikaulaw na ito, nakita mga Kristohanon. Di na ito ikaulaw, nga nagmuat ito simbahan na nakapostura, mas maayo na, nagdala kag Bible, nagbitbit ka og Bible. Kung na may tao nga mingon sa imuha nga, uy, pastor, kung yaga-yaga man na para sa ilaha, sa imuha, una-hunaa nga, positibo ka na, nanailahan ka nga, Kristohanon ka, balay nimo. Sila ang hinungdan nga ikaw mahimong pastor, kaya gitawag ka magpastor. Sa una, sa bukid pa ko, anto pag-abot ako sa gadala jud og Bible, dako nga Bible, kung wala ko'y dako, sa una sa bukid, itong gagmay. Pero kanang nagsugod pa ka pagka-Kristohanon, ibutang pa na sa likod sa pulsa ba, sa pantalon, sa likod. Kay masulod man to, itong kamay kay nga English bitaw, itong Gideon, tandarian. Blow. Okay, maulaw pa, gamay, kay bago pa na himong Kristohanon. But later on, dala na ko Bible. Ako nga Bible. Ana-ana, dog simbahan. Sa hindi manawag sa kuha, yaga-yaga, ragot na. Uy, pastor! Natinuod yun. Kaya kung ako latawag kag pastor, adyo kong namastor siguro po. Sa inaana pa lang ng mga pamahagi, murag ikaulaw nato si Jesus sa ato ang kinabuhi. Samot na ang pagsangyaw. Samot na ang pagpaila ng Jesucristo ngadto sa ubang mga tao. Kung kinsa siya sa tuwang kinabuhi, dapat dili nato kana ikaulaw. Dapat magmaisugon ta. Ingon pa, for I am not ashamed of the gospel. Kisa ingon ani, si Paul, because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes. First to the Jews and to the Gentiles. Ano ingon si Paul nga dili ko angay nga maulaw sa maayo nga balita sa Ebanghelyo kay kini gahom sa Dios nga maglahatag og kaluwasan niadtong mga tao nga mutuo kaniya, una ngadto sa mga Hudyo ug ikaduha ngadto sa mga Hintil. Mao ni ang mentality ni Paul nganong dili siya maulaw magdala sa pulong sa Ginoo, nganong dili niya ikaulaw nga iwali ang pulong sa Ginoo kay kini makaluwas ngadto sa tanan ng mga tao nga mutuo niini, mudawat niini nga gospel, niini nga ebanghelyo. Manang ayaw ikaulaw. Kay kanang imong pagwali diha sa kadalanan, pag kanang ato ginahimo pagpanghatag og mga flyers, usa ka na sa kapaagi, nga kini mga tawhana, malay nimo. Tungod sa flyers, tungod sa nakadungog sila og wali, later on muturok to silang kasing-kasing og sila mangita sa Ginoo. Malay nato. Ilabay man na nila diya sa kadalanan ng mga flyers. Malay nimo, kung dili man tong tao nga imong gitagaan og flyers maluwas, posible ka tong makapunit atong flyers sa ilang gilabay. Ha? Kabalo mo na. Bisag ilabay nila na. May mga batanon nga hilig mo punit-punit ng basong sa mani. Diba? Ana na. Mga tao nga mahibulong, gihulog, gilabay, bonito niya, basahon. Mo din isulod ani. Malay nimo katong imong gitagaan kung wala man tumudawat sa pulong sa Ginoo, katong nipunit sa basura, mao to siya mudawat sa pulong sa Ginoo makaila sa Ginoo siyang nga mahimo niyang Ginoo manluwas sa iyang kinabuhi. Malay nimo samtang nagwali ka sa pulong sa Ginoo, may mga tawo nga naa sa balay nga maulaw, nga mugawas kay maulaw makit-an nga sa naminaw og wali. Di ba naman ginana kinaiya? Kay dili siya born again Christian, dili siya Kristohanon. Nagmukmuk siya sa balay. Kabalo siya nga nagwali, nagmukmuk siya sa balay. Iya na nang gihimo kay basin makit-an sa siyang mga amigo kaila nga naminaw siya sa pulong sa Ginoo. So iyang gihimo nitago siya pero naminaw siya. Unya hilom siyang midawat kang Jesus Christ sa iyang kinabuhi. Malay nimo katong tawhana, katong bayhana makaila sa Ginoo ug makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ano dili nato ikaulaw kay ang pulong sa Ginoo mo kini ang maghatag og kaluwasan niadtong mga tawo nga mutuo mudawat kaniya ingon nga ilang Ginoo ug maluwas silang kinabuhi. Our responsibility is to bear witness to God's immanence or immense love and mercy to everyone we come across, and to communicate how God can transform us from the sinful state into a reflection of likeness. Unsa ato responsibilidad? Atong responsibilidad na mahimo kitang mga saksi nga magdala sa dako kaayo nga gugma og kaluoy sa Ginoo
sa tanan o sa tagsa-tagsa nga mga tao nga atong ma-encounter sa atong kinabuhi. And to communicate how God transform us from our sinful state. Ang atuang testimony, ingon na mga Kristohanon, ipadayag, dalahon, iwalay ang pulong sa Ginoo uban sa atuang mga testimonyo kung giunsa ta pagpag-o sa Ginoo. Manang dili ta dapat maulaw. Atubangan man nimo imong boss, atubangan man nimo imong higala, atubangan man nimo imong kauban sa trabaho, atubangan man nimo imong mga classmate, ayaw ikaulaw nga gibag-o ka sa Ginoo. Kung moingon ng imong barkada, oy bay, murag, ano di naman ka mo inom bay? Ayaw ingon nga, namang ko'y sakit. Anong gibawalan ko sa doktor. Kung ang hinungdan, anong dili na ka mo inom kay kanang gibago ka sa Ginoo, ingon ka, bay, i-change ko sa Ginoo. Nawala nang ako ang kaibog sa ilim nun nga makahubog. Nawala na akong kaibog sa sigarilyo. Dili kay may kagibawalan mo ko sa doktor kay na ospital ko. Ayaw ikaulaw kung ang tinuod nga nitabo sa imong kinabuhi kay nasabtan nimo nga dili di ay will sa Ginoo na ikaw magpadayon ni ana nga klase nga kinabuhi. Isulti ang tinuod diha sa tubangan sa imong barkada nga gitransform ka sa Ginoo. Gikuha sa Ginoo ang kaibog nimo anang mga butanga. Aron nga makakinabuhi ka nga makapahimaya sa Ginoo.